Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi Bay, og sa tanang mga naminaw karon. Kini siya bay kay nakailan nako sa dating app. Gwapog barog, tangkad, macho og naay itsura gyud. Kay sa una, na-attract pa man kog mga army, coast guard, police, bisan pa nasakitan nako tungod ana nila. Pero go ra gihapon inyong auntie guys. Basin di ay makasugat og maayohon. Kani siya kay lambing jud mag-chat. Maski first chat pa lang namo. Sige siyag ingon nga basin puhon daw magkamit daw mi. Basin moadto siya sa kuang gitrabahuan. By the way, coast guard ni siya, but wala niya giingon sa kuwa dayon. Ginaingon lang niya nako kay government siya nagwork og diri siya na-assign. Pagkadungog nako nga diari siya na-assign, kabalo nako dayon kay sa barog pa lang niya. While nag-share mig mga stories and background gamay, sahay mo ingon na siya, chat tara ko niya, kay naa amo ang senior. Ana ko, nga alam na this, makadungog kog assign og senior, wa nay lain. Either coast guard, sundalo, or police. Moto nga niya ko niya, nakasgaran ako nga madungog anang senior kaysa mga criminology or navy man. Niya na ra siya, hehe. Tapos niya na siya, na kay messenger kay i-chat ka if okay lang sa mga. Dili man kay ko active dari ko. Moto nga sa messenger na miga chat, then gasend na siya pic silang work area, kay that time ga-encode daw sila. Og nag-send pud siya og picture niya. Ana ko niya, nga confirm. Grabe siya looks bay, samot na nga nagka-video call na mi. Yaga-yagaon pud siya maong di ra kaayo ko maulaw. The nato one time, nga nakig-video call siya, nga on duty siya. Ang naluya ko kay gwapo kay siya sa iyang uniform. Kanang mag-send na siya sa iyang pic nga nag-exercise siya. Makaingon jud kaga. Aha ka jud. Maski pa inosente kay ka, ana siya kahatbay. Siya ang hilig mag-send sa mga ginabuhat niya like mga labasya, nag-breakfast. Usually kanang nagluto siya bay kay pati siya murag ulam na. Kay apil man siya sa giselfie niyang niluto sa kusina. Bitaw, magkatawa man ko nga mag-type ani ba yun. Gasmile ako kay dili man good ko gatanaw sa physical view sa lalaki. Pero ambot na lang dyan. Mga 3 weeks namong chat bay. Kabalo ko how busy he is. So naa-jay time nga di jud kaayo makachat. Pero ako di jud nako ugali nga mangulit gud. Tiniana siya nga mohapit daw siya sa kuang gitrabahuan. Pero wala tunadayon bay. Kay naa daw siya adtuon nga importante. Naka-uniform pud siya ato na time so gaiwas lang siya kay bawal biya jud. So okay ra to. Kay ako ato nangurog na kay wa pa biya jud mi nakita. Wala ko kasabot sa akong gibati kay kanila ging di ta sanay anang inana. By the way bay, background sa tagamay sa kuha. Kay isa ra jud ko nakauyab. First and last relationship nako atong 2018, nag 3 years mi ato. From then, single nako. Sumoto nga same routine na ra jud sa mi. Chat tapos usahay mo chat pag wala na jud siya duty. Mag-sorry na siya kay di na kaayo siya makachat. Pero okay ra gud sa kuha oy kay masinabtanon man ko. Usahay kabuangan nako pag moingon na siya ga. Kadali lang gisugo pa ko. Anaw na ko siya ga. Okay bye. Tutot. Og diha nagsugod among tawagan bay. Natot. Murag naa na joy kami kay naa na mi tawagan. Concern na mi sa isa't isa. Murag naay mutual feelings ba. Pero naapod to'y week or days jud na nawala na lang siya galit. Dili na siya gatchat. Usahay na lang active.
Pero wala lang kay ko gamayin pod, pero makamiss pod biya kay nasanay na ko ba. Ako manggod ang klase sa tao bay nga di ko ganahan nga daghan ka chat. Labinag na ako'y tarong nakachat. Pero after that past few days, nawala lang siya galit. Off na ko that day, ug mao jay paghuman ako kaligo, kay maglimpyo ra jud kog balay pag off na ko. Unya ni chat man siya galit og niingon, "Hi tot, duol ra inyuha sa SM." Mi anak ko nga oo, duol ra man. Ana siya duty ka. Anak ko nga wala. Day off biya anak ko basta Monday. Mi anak siya nga ato tag SM pag-prepare na. Ang ako kay na siya, murag normal ra nga kaila na jud personal kaing ana dayon ang convo. Ni anak pa jud ko bay, nga sure na ka ana. Ana siya nga numan, dili ka sure. Ni anak ko, nga okay raman, nakuratan lang jud ko. Kung mudayon ka, mudayon pud ko. Moto nga ni ana siya, nga agian lang teka diha sa inyo hatot. Tagai lang kog landmark kay mag-taxi ko. Anak ko nga nung mag-taxi man nga pwede raman ta mag-jeep. Ana siya nga mag-taxi lang para paabuton lang tika. Wala na lang ko na-react bay kay iya hamang gusto. Pero nakulbaan jud kayo ko bay. Grabe na kog pagwapa. Char lang. Nagpa-feeling na lang ba? Then gitawagan ako niya kay naa na siya sa gawa sa kanto. Ako kay nataranta kay gapaabot ang taxi og siya. Basin ganihara siya ba? Singot pa jud kayo ko ato. Kay mga 2 PM ata to. Init biya kayo. Ug habang gatawag may nakita na nako ang taxi sa atbang. Maskin dili ko sure nga siya na to, ni diretso na ko dito. Ug nakita man nako siya sa sulod. Ni sulod rasad ko dayon kay di ko ganahan lagian ng naay gipaabot sa kuag dugay. Pagsulod na ko, nakulbaan ko pero wa ko pahalata. Ana ako gahay, tapos nakigkamay siya nako. Mailang ko kay magsigi siyag tanaw nako. Ako kay dili jud ko katanaw og tao labi nagbag-o sa akong pananaw. Pero sa iya that time, makatanaw jud ko. Pero ulaw yud kaayo siya bay. Pero kay gusto man nako nga makita yun iyang appearance og maski pag di nimo siya gusto tan-awon. Pero makatan-aw jud ka. Imagine na lang ninyo guys, unsa siya kahat. Naka-short lang pa jud siya tapos naka-t-shirt og naka-duck side shoes. Naka nang dinamitan jud sa mga matigasin ba. Istorya may casual lang sa taxi. Kay nakuratan lagi, nikalit lang siyag panghagad na magkita. Nananghid man po daw siya, so no worry daw. Well, ako kay igang kaayog na wong. Pula na kayo akong aping. Pulahon jud ko mainitan. Pero wala ko ng blush tungod niya. Grabe na akong pamaypay asin igang jud kayo. Iya akong gipaypayan, then gipatanggal niya ako ang face shield. Naulaw ko, anak ko nga ako lay paypay oy. Ana siya nga sige oy, nagdali-dali manggod ka. Gikataw-an pa jud ko niya. Gentleman jud kaayo kay pag-abot na mo sa place, iyaha jud kong gialalayan. Moto nga nakanaog na mi sa taxi og ana siya, nga mag-withdraw sa daw siya. Gipaabot ra na ako siya. Pasiplat ra kog tan-aw, kay hatman jud siya. Siya jud mismo ang niingon nga adto ta sa imuhang gitrabahoan. Anak kog ha? Nashock lang ko kay never pa ko nakaadto sa ko ang giworkan nga naay kaubang lalaki. Except sa ko ang ex. Ug niana na lang ko, nga sige. Kay naapod siya adtoon daw. Ubanan ako siya kay di niya kabisado ang mall. Ako manggod kay 4 years na ko dere. While pasa kami ang mga tao kay magsigig tanaw sa mua. Ang nasa ko una-huna, kay ulawa pod makisabay ani niya eh. Gay istorya may din galakaw og ambot kay sweet man jud siya. Mukalit siya gunit sa abaga nga inana lang. Ako kay di ko gamayn jud kaayo kay natagam na ba. Og nakulbaan na jud ko nga namugnaw nga nagpadulong mi sa area sa akong gitrabahoan kay halos tanan didto kailan ako. Gipauna sa siya nako sa iyang adtuan na store. Gusto man niya uban sa sulod,
Dili pwede kay gihangyo rato nako ang guard nga kung pwede ba kay cut off na manggod to. Nagpaabot ako sa gawas bay, then niadto ko sa kuang gitrabahuan. Wala ko niingon nga nako ikauban. Pagkakita nako, paggawas na siya. Nidool dayon ko kay basin mangita ba og nagsabay na mi pabalik sa store na akong gitrabahuan. Wala pa mi kadool, nagngisi na akong kauban kay na-shock og gipaila-ila nako siya as a friend og siya pod sa kuang ka-workmate. Pagkato na mo sa store kay na ako'y tuyo, as in nag-uban lang yun siya nako. Ako mura kog malanay sa kaulaw bay kay first time jud to nahitabo. Kani sila diri tanan ma-excite na magka-love life ko. Mo nang maulaw jud ko kung naa ako'y kasabay. Mao to nga nagsige lang silag tan-aw sa moabay. Ug ang amaw kay gunitan ko sa akong abaga o sa akong kilid. Nayabag na gini siya. Pero ang palibot na mo kay gipangkilig na di ay. Ug wala na yun kaagwanta. Og nanyagit yun sila. Akong kaulaw abot sug langit. Diyos ko jud. Napatoy ni Ana nga, mauna na. Anak og ha? Amigo raman ako eh. Dili sila mo to, pero bahala na sila eh. Mauto nga ni baba na may kay mga on. Ni Ana ko nga, hala, same lagi tag outfit. Mura jud tag couple. Ahak. Same color sa shirt. Navy blue then naka-dark side. Ni Ana ko nga maligo jud ko og sungog ani ugma pag duty nako. Yanaan ra ko sa amaw, nga hala ka. Patay jud ka. Sa moto nga sang yupsal ihang gusto og nisulod mi sa Korean restaurant. Excited siya kay naay sang yupsal na menu. Pag-ask niya sa waiter, kay dili man di ay kami magluto. Na-disappoint siya. Anak ko okay ra na. Sige na lang. Daghan kay siya gi-order bay. Mura maggutom man jud kayo siya. Nakasabot pod ko kay di biya siya permi makagawas. Maulaw pod ko kay pagtanggal nako sa mask kay niinom kog tubig. Nagsigira siyag tanaw nako. Maulaw man ko pero wa na ko'y choice. Lain pod og akong lakwan. Ug na siya. Nga sorry kayo ha. Miana ako. Masa unsa? Okay ra man gud oy. Kasabot man ko. Abi gani na ko di nakamot siya. Ana siya nga dili ba? Sa katugong wala ko nakadayon nga moagi unta ko sa mohang trabahoan. Miana ko nga aw. Okay ra to eh. Abi man ako katong nawala siya galit. Hana siya. Nga katong wala na ko nakachat, nag-out of town daw sila. Maong busy kayo. Nihana siya. Nga abi ni mong tigok na ko no. Mihana ko, huy, buing, dili manggod. Natingala lang jud ko kay nawala kag galit. Basta. Mauto nga medyo dili siya madiretso pagtan-aw jud pero masiplatan na ako usahay nga mututok siya. Ug niana siya nga picture sa ta. Anak ko sa kong nahuna ay ibagid siya nang hagad og picture. Ug nagpicture me using his phone, kaduha lang siya naggunit sa cellphone. Then ako magpic pod unta, maulaw lang jud ko. But kay nag-serve naman sa mga pagkaon, mas okay na nga naa ang pagkaon pag ako ang mag-picture. So niyan ako, nga ako na po'y mag-picture be. 3 nga selfies ang ako ang natake. While gahulat pa mi sa ubang order, mabuang ko niya bay kay siaw kayo jud. Niana ba naman, nya kaning saging tag-gis ramani sa gawas. Gapugong lang jud ko katawa. Ana ko, nga hoy, buing jud ka ba? Uyahar akong gikatawan. Unya, naghisgot me about sa dating app. Siguro na curious po ang mga waiter o waitress kaysa kasi aw niya, madungog biyayahan tingog. Magsige na lang po may katawa. Pasagdan lang na mo. Una-huna na ako jud ato kay ulaw na kaayo. Then ginaisip siguro ani nila nga nag-meet ni sila ba. Kabuing jud ay. Og daghan jud kaayog food buy. Di makaya hurot. Daghan namin na istoryahan para mahurot unta. Naabot namin sa iyang past na mga uyab. Tapos nanguta na po siya nako og may gani daw kayo wala pa daw ko na minyo og nanganak. Lami kay ingnog nga ikaw. Basin gusto ka anakan ko. Char lang bitaw bay. Giparot niya sa ko ang juice kay Coca-Cola daw ang lawas ng baso. Buingon lagi jud kayo.
Di ko niya padali-dalion kay dapat relax lang daw ko. Nanggawas na mi, tapos sige gihapon may katawa. Ana siya nga balik na mi sa taas akong gitrabahoan. Dalaan daw na mog milk tea akong duha ka kauban. Anako nga okay raman to sila. Ana siya nga sige lang, dalaan lang nato. Napod ko'y paliton dito. Og namalit siya mig milk tea. Ulaw na sad kaayo nga nipasa kami. Well, ako ang nagtaod sihang gipalit first phone. Din samtang ga-istorya-istorya mi, nakita ko sa akong mga amigo na lalaki with him. Naulan na sad kog sungog. Anak ko nga tara na, kay mag-grocery pa ka. Hangtod sa grocery yaga-yagaon kaayo, nga gasayaw-sayaw naman hinoon. Gisabayan niya ang music sa mall. Muraligig na amaw kay kamera ang tan-awon sa mga tao. Maulaw na lang ko nga malingaw ba. Kaya magsigir man po ko katawa, sabay man ko siyahang trip. Gusto niya nga ipag-grocery ko niya. Anak ko nga ayaw lang kay bag-o pamampug ko na grocery. Then ana siya nga gatas, juice, o kani. Kanang makaon-kaon niyo ba sa inyo? Anak ko okay religi. Then ana siya nga kanina lang juice o. Pagkuha ana, isa lang, sige na. Ako'y choice basin malain o niya. Ana siya kabuutan o kalambing. Ihapang gunitan akong ulo. Himasimason akong buhok. Mura dyan may guyab. Murag na buing. Pero feel secured kaayo jud ko. Basta siya akong kauban. Every area na magyana mo tapos na ako'y kaila mang tutok dayon ba. Then dili kagwanta mangutana jud kung mao na ba daw to akong uyab. Nayabag na jud kaayo kay advance kaayo sila. Then time na nga manguli na mi kay hapit na mag-close ang mall. Nagtaxi na pod mi og nangutana siya kung okay lang ba ko. Anak ko nga okay ra kaayo. Doon naman sa moa so i-drop ra ko niya. Magkatawa ko kay di man lang munaog para pod makaagi ko kay naaman sihang side ang dapat na kong agian. Mabuang ko kay ako pa ang nilakang siya ha. Gikatawan ra tawon ko ba? Hoy bot. Pero nakahapit og hang. Kabuang jud nga style ba. Ma-feel bi anak ko ang iyahang kakisi. Niana siya nga chat later lang daw inig-abot po niya. Ako gismay lang while gabaktas pa mua kay magkatawa jud ko. Akong ginaabangan bay kay pagjutin ako ugma kay mapuno jud ko og sungo. Og mao jud ang nahitabo. Grabe jud pag-abot pa lang nako naggitapok ng friends nako na mga lalaki og gisana all ko sa tanan kay naa na daw ko'y uyab. Og hot pa jud daw kayo. Anak kog nabuang na mo. Ka-advance ba ninyo? Whole day jud tong sinungog bay. Lami na mo tago or muli jud. Di jud sila mo tuo nga dili mi uyab. Kung pag-ugma ato bay, naghagad na sad siya kay timing nga naa siya giadto na store. Nya naa daw siya paliton for exercise siguro. Hulaton daw ko niya kay mangaon mi kay nag-crave siya burger. Kato pa jud nga Burger King. Gahak jud. Di biya ko kakaya atog kaon. Moto nga ako ra pod siyang gisabayan. Naka-shorts ug nakasandol lang ang amaw. Anak pa siya nga naging anira ko kay nitakas ra ko dala katawa. Anak og buing. Pag sure oy. Okay ra daw kay masakpan siya. Idi mag-push up. Easy ra daw kayo. Moana daw siya nga kulang pa ng 100 ka push-ups. Anak og buing jud kay ka. Motong nalingaw lagi ko niya bay. Kay okay ra siya ha. Aw, siyahang kasanay ba naman? Lawas pa to. Same as usual bay, sweet gihapon siya og caring then nagtaxi na sad mi. Pero kato na time bay, murag nahilaw jud ko kay naay gitawag niya pero dili niya ginatubag. Nag-flashback ang katong first namo nga kita while gi-share ko about sa last painful heartbreak na ako. I mean, lesson learned topic. Nag-flashback nga tutukan ra ko niya, then sahay mo kalit na siya kahilom nga murag na ay gihuna ko na. Iniana magud ko ato na time by, nga nakita siguro nila, nga seryoso ko mong after sa tanan, gi-ghost lang ko.
kay dula-dula ra ilahang gusto. Mo na ako ang first nga napansin, pero more on na happy, enjoy lang me that time. Og napansin ako sa second time na mo nga kita katusan na ngaon na mig burger. Na siya'y time na mahilom lang siya galit tapos magtan-aw ra siya nako. Wala lang dyan nako ginamain. Pero akong dagan so nahuna ato, mura jug na ay something na di siya maingon sa ko. Mura gustuhon man niya pero dili pwede. Basta, halibog no. Katawa-katawa lang yapon mi bay. Dagan na sad mi gi-share ng mga past na mga nahitabo sa mong life. Pero mas more on saya ha. Okay na mogos gid siya nga isa-isa mig order atong dako kayo. Niana jud ko nga di nako kaya. Ang ending na take out. Dugay pud mi na humanbay. Isa kadaghang kataw-anan among gistoryahan. Itama-tama na namo ang time sa curfew. Then ang gawas na mi. Until sa gawas sige mi katawa while gahulatong masakyan. Niana na sad siya nga mag-taxi daw. Hanako, nga taxi na pod. Pwede man ta nga mag-jeep na lang kay duol raman atong mga ulian. Ana siya nga para diretso na daw. Ana ko nga mo nang dili ka makatuod sa mga lugar diri. Sige ra kag taxi. Ug sige ra gyapon mi katawa bay. While giakbay siya nako og habi na gina niya nga maghapuhap sa akong ulo. While sa taxi na mi, kanibitaw mga galawan sa lalaki bay. Nagipatapa jud ko niya siya ha. Diyos ko. Kay di man jud nako ugali mo dikit jud. Gipaisbog ko niya, then akong ulo gipasandig siyang dughan. Ang ako kay nagampo na ko bay. Kay nakafeel ko gahi jud sa akong dughan. Mo ganing gipangkilig ning mga kauban nako sa iya kay matsobya kayo. Pero wala lang jud nako to gi-expect. Siguro abi niya nga maibog ko sa gahi niyang dughan. Pero kilig bitaw siya bay. Ka-ask siya nga okay ra ka. Moana rasad ko nga okay ra kayo eh. Salamat. Kinasungog nako siya. Patay jud karon na masakpan ka. Pero feel nako na nanghidjud siya. Patik-atik ra ba? Gidrop na ko niya sa moang kanto. As always, hug jud na siya. Musana all na lang kaani niya. Pag naog nako, ana siya nga chat lang unya inig abot nimo. After ato bay sige ra gyapon mig chat siya. Niana pagani siya nga salamat sa hug. Ana ako buot-buot ka. Ana siya nga alangan basin sagpaon ko nimo og ikisti ka. Buing jud kayo eh. Abot na lang. Tapos pila ka weeks after ato, panalagsa na lang kayo mag-chat. Then ay times nga di na nako makitang online, then nawala na jud siyang galit. Naka-unavailable na siya sa messenger. Namiss lang nako akong amigo bay nga nawala ra galit. Hahay na lang. Hahay na lang jud. Swerte jud ko aning ghost ba. Number 1 kay ko sa listahan aning kalakiha bay. Ug kato mga naminaw nga nag-expect, haha, why happy ending oy. Giahak. Ug maoro to akong story bay. Until now, wala pa ko'y balita niya, sobra nagbulan. Ang ako ang na-remember, kiniingon to siya nga basin mo training daw siya. Lahi na pod. As Ranger Forces ata to. Bitaw. Kung asa man ka gibutang sa Ginoo, be safe ug amping lang pirme. Salamat kay nagkailata. Nakiingon biyon ta ako nga naa sa imong tanan nga gipangita nako sa usa ka lalaki. Labi na sa kabutan nimo. Thank you ug salamat kay Bay sa pagtatag og time aning akong story na ma-share.